Dahil kanibit ang mga panahon na day no is na ako sa bukid paani. Og nanihapon day mi sa gawas ani day no pag muli ko sa bukid bitaw day no kay mabuutan ko ani please lang. Kay kani mag-uubang mga basher na ko maingon maguni sila nga for the content ra daw. Kumbaga day ba for the content ra daw tanan akong gibuhat dito sa bukid. Na day ay kunya bikla day day kung di mo gusto nga ipaampon ko ni si fatherland sa inyo ha please lang. Bitaw oy anyway day. Nauli day ko sa bukid ani day is alas 3 pa sa hapon. Mo na pag-abot na ko day kay luoy kay no si fatherland day kay lagi daw day gihilantan daw ni siya. Mo nang natingala ko day nga naniwang nga naluspad si fatherland. Ay just mio day napasaran daw siya kaon day mo na pasmo daw siya day gilantan siya. Kabalubi mo day no nga si fatherland day labaw pa ni sa doktor may kay mo finding siya kagalingon ba kung unsa iyang sakit. Mo nang buutan man kay ang anak nga piling gwapa day mo nang nagdadali ko agtog lungsod day kay palitan ako sa fatherland og isda nga tilugon kay lagi ako asyang tulahan. Kay para inton makakaon ning akong fatherland day. Kay luoy sad biya pud kay ni akong fatherland no. Pero sa puton kay ko ni akong mga basher day ay day hatag ko ni sa fatherland sa ilaha oy. Tanawon ninyo day makaya ba ninyo sa fatherland isa ka semana day. Ay duha pa siguro kadlaw day nyo naning uli sa fatherland sa kuan no please lang. Bitaw oy din ako ni hatag sa fatherland day oy. Mao biya jud ang taon na nga mo engineer dir sa among balay day. Di jud pwede day wala sa fatherland sa mga kinabuhi no please lang. Bitaw oy gitulahan ako si fatherland ani day nagluto na sa kog hotdog para sa akong pag-umangkon day nakuha ani day bulad. Kay lagi day mahal man kay isda nga tilugon diri sa mo ang lungsod day. Mo nang nagpalit ra ko og tunga sa kilo day kay ako arang gipalabi ni fatherland. Kumbaga day ba ako ang gipalabi sa ilahang tulo. Mo nang magbulad-bulad sa ko diri sa bukid day kay lagi day sa syudad manggod pud day sige na magpukukaon og lami. Mo nang every time day nga mukaon ko og lami day is mo na hunaan jud ako si fatherland ba. Kanabang makana ko sa kong gagalingon day nga ako karon nagkaon ka og lami niya si fatherland kay wa kakaon sa ako ang gikaon. Mo na pag muli ko sa mga bukid day is mubawi jud ko sa ilaha day papilion ako na sila day unsay gusto lang sudanon or unsa lang gustong kaunon ba. Sa mo ta karon day nga makita bitan ako si fatherland day nga naniwang siya day marag sakit sa heart oy. Kay lagi maluog ko magtan-aw ni fatherland day basta maniwang jud na siya. O kana sa pagkaniwang ni fatherland day marag daldala na lang po na day no maranag na overuse siya ba please lang. Bitaw oy gilantan akong fatherland na nag-isa ka semana day oy. Unya kay kaya raman daw niya day wa siya nanawag sa kuha day wa siya nagsulti sa kuha day nga gilantan siya. Kay kung magsakit-sakit maguna siya day ingnon man ako na siya dayon day nga i-admit na ko siya niya di man siya ganahan og ospital day. Mo na kay doktor man na siya day nagunay-unay ra pud siya panambal day oy. Kay lagi day ang finding niya siya ang sakit day kay pasmo ra lagi to day mo nang game na daw niya tulo ka itlog sa buntag. Magali day kay napunay gahom ang itlog day naayo ra pud siya daw. Mo na ko magsakit gali mo day agtua din ni fatherland day pa-finding day mo ni fatherland dito para may bawaan ani ninyo inyong sakit. Ay naunsa naman ni pagkaunsa day nahimo naman ng doktor fatherland ani anyway dire ko mag-end no. I'm Emily and thank you for watching manang bye mo ay.